Ha? Pila John. Tawa-tawa ra mo. Kaya na nawag ng ha? Ang kwarta naman ni Lolo J na nang gibayad ko sa blouse. Pila. 300. Pila mo gusto? Ha? Yung iko ng kwarta dito sa... Pila mo gusto? Pila mo gusto? Guys, ako papa guys, nangadyo ng kwarta kay bayad sa Blouse. Nakita. Laos. Blouse. Pila bayad nimo? 300. 100 tatanga ta ka sa kalibo, masugot ka. Ha? Sige na ka. Sige ra kan. Yan guys. Ato ang taga sa papa og sa kalibo. Sa kalibo ra ka jud. Jismel. Jismel. Jismel ra. Gopte tarong pag-ubot kay mga adlaw papagwarta. Tanaw gopte laong rao. Oh, mga adlaw papagwarta. Pilay ba nun? Pilay ba nun? 300. Smoky kami para makita ko. Kamera, kita? 300. Daw. Munjon? Oh. Oh, yung na. Wala yung matutunan. Dito focus dito. Oh, guys. So, shout out. Shout out guys, oh. Naka-file doon. Ako papa. Naka-porta ko kina, oh. Solve ba ng problema? Yan guys, so solve ng problema sa papa, oh. Naka-file doon sila ng 4,000, oh. Thank you. Oh, nangalan ng porta. Oh. So, shout out guys.